kini atong gipuy-an sa duha ta kagugmaay. Wala na ang iyang kahayag nga midanag kanato sa gabiing tanan. Mag-unsa ako karong wala na ikaw. Unsay puy-an sa payagdang gibiyaan mo naman. Asa ko na ikaw pangita karon hain ka o pinangga ko. Mag-unsa ako karong wala na ikaw. Unsay puy-an sa payagdang gibiyaan mo naman. Asa ko na ikaw pangita karon hain ka o pinangga ko. Kamingaw sa very powerful rendition of Kamingaw sa Payag. Diba? Thank you kaayo Pearly Jean Apurador from Pinamaloy. Thank you kaayo ka Ruben. Very uptick kay si ka Ruben sa pag-facilitate ani atong mga contestants. Thank you kaayo no. Kamingaw sa Payag. Grabe ka taas to nga pitch to. Very powerful version of Kamingaw sa Payag. Last note kay Dads. Oo, grabe. Murag ang ako rin makaya ato kay ka ana ra to. Kuyawan ko baga. Daw tayo. Nindot ko na tayo no. Sige. Nag-isis na tayo amina o. Thank you kaayo tay. Sige, so next atong tawagon ang ato ang next nga contest.